Hello, hello. I'm back. Welcome back to my channel. And I'm going to update you about my potatoes that I did planted last April. This is it. This is my potatoes I planted last April. And on this one side, it goes down there, right there. See, and they're big already. These are my potatoes, and you can see inside na ay akong nga garlic sa sulod pod. Potato sa gawa sa koral, garlic pod sa sulod. Ara siya, oh, garlic og potatoes. Muni akong gitanom sa April. Napaboy more garlic diri nga nitubo siya balik. Sulaw. Kani garlic na siya. Ma-harvest ni siya sa August siguro or ambot. Dayon, diri aning pikas sa April gyapon ni nako gitanom kani nga part diri. Okay, dito ko mag video kay ang adlaw. Sulaw na. So, mauni siya pareho raman. Kani nga side, o dito nga pikas nga side. April ni nako gitanom. Oy, hiwi man din ni akong gihimo. Na ako'y lito sa sulod o dagko na. Yes. That going that side. Moni akong gitanom last 2 weeks ago. O nanubo na gamay pa. Kani, moni nga linya. Itong akong gitanom last 2 weeks ago. Sagbuton. Kaya ayan na ako ibton ang sagbot kon if the grasses are tall enough, big enough to pull. It's easy to clean the garden. So that's my potatoes update. May garlic inside. So kadumdum na kong ngalan ani niya. Natanom kani. Kuani siya horseradish. Akong kuhaan dito sa sulod. Pablihan na tong gate. Kani horseradish ni siya nga plant. Di balihon. Horseradish. Ako mga garlic. We are almost ready to harvest. Akong onion. Namulak na siya. Namulak na akong sibuyas, spring onions. Na ako gaka kiman. Si mo ni akong i-transplant last time. Dako na oh. Lettuce. Kanipod. Yung uban namulak. Ako'y lain nga klase nga lettuce pod nga gi-transplant. Kani. Na. Mustasa ni dagko na sila. Wow, dako na kayo ni siya nga lettuce.
dako na sila niya. Mag-harvest ko niya aning mustasa kay ang uban namulak naman. Kay kulang man sa tubig. Okay, ang akong cooler ni dako na pod. Tara. Okay? So that's my update. Diri sa akong garden. Og sulaw na kaayo ang adlaw. So that is part of my garden there inside. Ano siya? Alright. Another video. Amping sa kanunay. Don't forget to like, subscribe, and share. Subscribe to my channel. Thank you.